Maayong hapon kanatong tanan. Kining video karon nga yung mabati mga igsoon. Tubag kini sa usa ka argumento, no? Usa ka giargumento sa usa ka Catholic Faith Defender kunuhan kuno ni siya si FD. Sa uban gitawag niya og si FD Catholic Faith Defender. Tawgon lang nato og kuno tungod kay basin nga maulawan lang niya ang tanan ng mga Catholic Defender gyud nga tinuod gyud nga si FD. So ang video nga ang paghimuon karon tubag lang kini siya, tubag sa giargumento, gihimo niyang argumento sa video nga iyang nakita nga gipo sa amo ang igsuon may tungod sa mensahe sa among mahal nga magtutudlo nga gitawag namo o sa divine, no? Supreme Divine Master Pope Ginito Gabuli Yabo. Ang giargumentuhan niya nga post o video nga iyang nabati mga igsoon mao kini. Ang giargumentuhan niya ang mensahe sa among mahal nga magtutudlo nga giingon kinsa man ang naghimo nga Santo Papa ni Pedro kamo bang mga Katoliko o si Hesukristo ba? Nato pa duha ang moni ang pangutana sa among mahal nga magtutudlo sa tanan gyud nga mga Katoliko. Nganong niabot man ta sa pangutana? Niini nga punto nga si Pedro kinsa ang naghimo ni Pedro nga Santo Papa sa Katoliko. Tungod kay dunay nagpangatuod nga si Pedro Santo Papa. So pangitaw nato kung si Pedro kinsa ang naghimo ni Pedro nga Santo Papa sa iyang pagka-Santo Papa karon sa Katoliko. Mao nga kadtong usa ka tawo nga giingnan og si Eugene Peregrino, no? Eugene Peregrino kanang tawhana mao kana ang nagkomento sa mensahe sa among mahal nga magtutudlo. Mao kanang tawhana mga igsoon. So kinahanglan nga kung atong abson kining tawhana sa iyang unang kung abson nato ang iyang unahuna sa nabati niya nga post may tungod sa iyang giargumentuhan pinaagi sa komento nga iyang gilay matud pa niya nga naagi mabasa binasikat sa balaang kasulatan. Kay ang iyang gikomentuhan kay ang mensahe nag-ingon man kinsa ang naghimo nga Santo Papa ni Pedro sa Katoliko. Karon si Kristo man matud ni anang tawana. Unang gibasa niya ang naisulat ni Apostol Pedro sa ikaduhang sulat ni Pedro sa kapitulo 2 bersikulo 1 ngadto sa 2. Kung atong basahon din mga igsoon, naghiskot nga sukad kani adto nga adunay mga mini nga propeta, adunay mini nga mga magtutudlo, ug adunay mga bakakon nga mga pangulo nga manggula sa iyang gibasa. Tungod ni ana sa iyang sitas nga unang gibasa kaniya, nagpasabot siya nga ang magtutudlo namo karon nga iyang gikomentuhan, iyang gipasabot nga usa siya ka magtutudlo nga bakakon. Mga igsoon nga naminaw karon nga maminaw aning pos. Dili kami muhukom, dili kami mosupak, dili kami moingon nga among mahal nga magtutudlo bakakon apan pamatud-an nato kung kinsa karon ang nagsultig bakak pinasikat sa iyang komento. Unsa may komento nga iyang gihimo? Ang komento sa iyang gisulti matud niya nga masabot nato sa iyang mga video nga iyang gidawat nga dunay mabasa sa balaan dinhi sa Biblia
nga litra po litra nga si mismo si Ginoong Kristo mao ang naghimo ug nagbunyag kaniya nga Santo Papa. Sumala sa mga sitas nga iyong gibasa, mga igsuon, kung nagkakita kamong tanan sa mga video, kamo mismo makahukom nga siya mao ang nagtudlo ug baka taliwala sa iyang komento sa among mahal nga pueblo. Mo kanay hinungdan nga nang gula kami tanan karon. Aron nga pamatud-an dugang pamatuod nga ikaw kanang tawhana hinganan ug si Eugene nagsulti siya dili pinasikad sa balaang kasulatan kundi nagsulti siya pinasikad lang sa iyang tawhana. Tanawa ngano man nganong mingon man kami nga kana siya nagsulti pinasikad sa iyang tawhanon tungod kay ang iyang gibasa sumala sa naisulat sa Mateo kapitulo 16 unsay gisulti dinhi mga igsoon ato kunong tan-awon mga igsoon sa Mateo nga iyang giingon nga si Pedro kuno mabasa kuno nato sa balang kasulatan nga si Pedro kuno gihimo ni Kristo nga Santo Papa. Sumala sa naisulat giingon sa Mateo kapitulo 16 bersikulo 18 ngadto sa 19 atong basahon ang iyang komento mga igsoon. Atong basahon ang iyang komento kung nagsulti ba tinuod si Ginoong Kristo nga sa mga sitas nga atong gibasa karon sitas kini ni anang nagkomento. Okay, siya may ang nag-argument. Giargumentuhan man niya ang pangutana nga kinsa ang naghimo ni Kristo ay naghimo ni Pedro nga Santo Papa kay mao man pangutana kay kamo inyo man gipamatuod gisangyaw man ninyo sa mga katawhan nga si Pedro unang Santo Papa sa Katoliko mismo pagyud si Kristo inyong gamit nga si Ginoong Kristo mao ang nagbunyag ni Santo Papa. Siyempre mangutana. Siyempre dunay pangutana kung tinuod ba nagipasikad sa balaang kasulatan nga si Ginoong Kristo mao ba ang naghimo o nagbunyag ni Pedro nga Santo Papa. Munay tinuod mga igsoon. Muna nga tuna na po sa ani ka ang mga argumento nga makita ninyo kay si Pedro kay nganlan si Pedro ra ba kini tani bakakon na ba si Pedro no ba mo kani reaction naman po ni kasi Pedro bakakon oro kay masa nga si Pedro bakakon ang giingon ni si Pedro ay mabasa ang yan na to nata picture ano to kay gilimod ra man na rin tugod you know mao na mga igsoon atong basahon ang sa kasulatan. Og sultihan ko ikaw. Si Jesus mismo ang gasulti. Og sultihan ko ikaw. Nga ikaw mao si Pedro. Og sa ibabaw niining bato pagatukuron ko ang akong iglesia. Og ang mga gahom sa kamatayon dili gayud makabuntog kaniya. Mao ni ang sulti ni Ginoong Kristo. Nganong nakasulti si Ginoong Kristo anay? Nganong nakasulti si Ginoong Kristo tungod kay panahon kini dito sa panahon kini nga sila dito sa Cesarea. Gipangutana ni Ginoong Kristo ang mga katawhan kung kinsa siya. Apan walay bisan kinsa kanila nga nakatubag. Gawas bisan ang mga apostoles uban ni Kristo. Busa si Pedro gipangutana ni Ginoong Kristo kung kinsa siya. Nakatubag man. Si Pedro nakatubag man kung kinsa si Ginoong Kristo. Matod pa ni Pedro, ikaw mao ang Kristo, ang anak sa Dios. Matod pa ni Pedro. Karon, tungod ni anang puntuha sa tubag ni Pedro kang Kristo, gitawag dayon si Pedro ni Ginoong Kristo nga Pedro. Sultihan ko ikaw nga ikaw mao si Pedro nga sa ibabaw ni ining bato pagatukuron ko ang akong iglesia.
himuon na tong iglesia ug simbahan kaysa imong Bible simbahan man. Isag himuon pa natong simbahan mga igsoon, wala nagpasabot nga si Pedro gihimo ni Ginoong Kristo nga Santo Papa. Kaya ang atong ang giargumentihan, ang imong giargumentuhan mauman ang kinsay nagbuhat ni Pedro nga Santo Papa sa Katoliko. Ha? Gapasa nimo ang sitas mga igsoon. Padayon ko nato kung nababadire. O hatagan ko ikaw sa mga yawi saging harian sa langit. O bisan unsay imong pagabugkoson dinhi sa yuta didto sa langit pagailhon kini nga binugkos. O bisan unsay imong pagaluagan dinhi sa yuta didto sa langit pagailhon kini nga niluagan. Wala gyapon mga igsoon. Di na kinahanglan magusay-husay pa ta. Kaya ang atong giargumentuhan mauman ang pagka Santo Papa ni Pedro. Di pamit na kog kasalaing sitas. Atong basahon ang dugang sa giingon nga sitas nimo nga magbasa nato sa Juan kapitulo 21 bersikulo 15. Tan-awon kuno nato og gabad dinhi mga igsoon. Dayon, human akong basa ani. Ako dayo pamatud-an kung si Ginoong Kristo tinuod ba nga nagbuhat ni Apostol Pedro nga Santo Papa na siya sa Katoliko. Unay tinuod nga istorya. Basaw na to sa Juan, teksto ni sa usa ka komento ni Eugene Perganyo. Atong basahon rinhi sa iyang komento. Sa sitas, yan ang sitas nga panggibasa. Kay aron makita nato kung tinuod ba nga si Ginoong Kristo naghimo ba niya nga Santo Papa. Sumala dinhi sa naisulat. 21 sugod sa 15 gingon. Og sa nakapa mahaw na sila. Si Jesus mingon kang Simon Pedro. Si Jesus nagsulti. Og sa nakapamahaw na sila. Si Jesus mingon kang Simon Pedro. Simon anak ni Juan. Gigugma mo ba ako? Labaw paniini? Unsay tubag ni Pedro? Siya mitubag kaniya. Oo Ginoo. Nasayod ka nga gihigugma ko ikaw. Siya miingon kaniya, bakan-a ang akong mga nating karnero. 16. Siya miingon kaniya sa ikaduha, Simon, anak ni Juan, gihigugma mo ba ako? Siya mitubag kaniya, oo Ginoo, nasayod ka, nga gihigugma ko ikaw. Siya miingon kaniya, tagda ang akong mga karnero. Og siya miingon kaniya sa ikatulo, Simon anak ni Juan, gigugma mo ba ako? Og sa gikasubo ni Pedro ang iyang pag-ingon kaniya sa ikatulo, gigugma mo ba ako? Og siya miingon kaniya, Ginoo, nasayog ikaw sa tanan, nasayog ka nga gihigugma ko ikaw. Si Jesus miingon kaniya, pakan-a ang akong mga karnero. Wala man tayo mabasa mga igsoon nga litra por litra. Kaya ang atong gipangita, mabasa ba litra por litra nga si mismo Ginoong Kristo gasulti nga Pedro sugod karon. Kuha na ka, Santo Papa na ka sa Katoliko. Oy, mamibasa mo man atong argumento, di ba? Ukusay-sayo na to ni di makilala mo sa husay kaya ang atong giargumentuhan kung tinuod ba nga mabasa sa kasulatan without referensya nga si Pedro tinuod nga gihimong Santo Papa ni Jesus. Wala man. Munay tinuod mga igsoon. Bisan pag basahon na to tanan ang mga sitas yung gihatag wa mabasa.
dugagan pa kag sitas ug doon to ning basa wa man gyud mabasa gyud. Lisod ko musulti mig ni mabasa nga comment nakabasa mi. Among gisulti sa among mahal nga magtutudlo nga lay mabasa nabay mabasa tungod kay nahibalo nami nga wala di mabasa sa balang kasulatan nga si Pedro gibunyagan ni Hesus o gihimo ni Ginoo si Kristo nga Santo Papa kana sa Katoliko. Or na atong giargumituhan mga igsoon. Karon ingno nato nga si Pedro mahimo nga Santo Papa. Hinumdumi baya mga igsoon nga niadtong panahon ni si Bidyo. Doon na siya duha ka anak nga mga igsoon nga nahimong apostol ni Ginoo si Kristo. Ug iyang gihangyo si Ginoo si Kristo nga kinahanglan dito sa gingharian ang iyang duha ka anak kinahanglan ang isa dito sa wala, ang isa sa tuwa. Unsay tubag sa mga ani si Kristo? Hibalo ko nakabasa ka? O gitubag ni Hesus Kristo nga wala kamo mahibalo sa inyong gipangayo ug dili ako makahimo ni ana. Makainom makahimo ba mo pag-inom sa akong kupa tubag na makahimo. Gitugod sa makahimo mo pero ang paghatag sa katungod diha sa akong tapat dili ang ako kun dili ang akong amahan nga nasa langit. Karon sa dihang nahibalo ang kauban sa mga apostoles ni Ginoong sa Kristo. Di ba sila nangasuko mga igsoon? Di ba nangasuko sila niadtong duha ka tawo? Samot na mga igsoon kung gibuha kana ni Ginoong sa Kristo. Di ba lutuson nila sa Ginoong sa Kristo? Nga mismo gihangyo lang ang duha ka tawo nangasuko na manggali ang uban mga kauban ni Kristo sa mga apostoles ni Ginoong sa Kristo. Munay dako nga tinuod nga istorya. Karon ikaduha. Kung si Pedro Santo Papa na pinasikad sa pag-ingon ni Pedro sa pag-ingon ni Kristo nga Pedro sa ibabaw nining bato pagatukuron ko ang akong iglesia o pagatukuron ko ang akong simbahan. Santo Papa ni Pedro. Sige, tugutan nato mga igsoon. Tugutan nato nga tungod ni anang pag-ingon nga Pedro sa ibabaw nining bato pagatukuron ko ang iglesia ug ang mga yawe hatag ko diha kanimo. Tiatagan kay gawe. Kung atong tugutan, panalitan tugutan nato na si Pedro Santo Papa ni anang puntuwa. Dugag sa gidugang nimo masitas nga gipakaon ang mga karniro ni Ginoong Kristo. Sugod ni ana mga igsoon sa pagkamatay ni Ginoong Kristo nagpasabot na nga ang tanan nga mga napulog duha ka mga tinun-an ni Ginoong Kristo kay matod pa nimo ug tinuod nga 11 na lang ang nabilin nga mga apostoles ni Kristo tungod kay si Judas patay naman ni anang panahona ug ibalik sila sa pagkumpleto kay gidungagan man sila ni Matias. Pulo lang. Muna tong pulo kay labot to na to si Matias. Kaya mga saksi na itong panahon na, 11 naman, kaya patay naman si Judas. Doon ay pulo, gawas ni Pedro, nga saksi, nga kinahanglan magtahod unta, sila na ni Pedro ni anang panahon na, sa pagka-Santo Papa. Wala man lagi. Sugod ni anang pagbuhat sa mga apostoles, without pagkayag ni Kristo dito sa Israel, pagsugod sa mga buhaton sa apostoles, mismo ang Diyos misulti pinaagi sa mga dikta sa espiritu. Wa gyud mag-ingon ang Diyos mga igsoon nga Pedro Santo Papa. Asa mabasa nato dinhi sa naisulat sa mga buhat sa mga apostoles kapitulo 10 bersikulo 5. Asa man ning istorya hagikan ibuan nato. Panahon nga ang usa ka tawo nga dito sa Cesarea nga isa ka leader nga mao si Cesarea nga si Juan. Katong usa ka tawo. Kung patanawon dilo buhat kapitulo 10 bersikulo 5. 10 sugod sa 5. Atong basahon mga igsoon. Kay mismo ang Dios nagpakita. Nagpakita ang Dios sa tao nga mao si Cornelio.
kung nahinumdum mo ni Cornelio mga igsoon, si Cornelio usa ka pangulo o mataro nga nagatubang sa Dios ug nagampo ug ang iyang pag-ampo giabot sa Dios. Di ba giabot sa Dios ang pag-ampo ni Cornelio? Unsay tubag sa Dios dito kang Cornelio? Kung atong directly sa 5 giingon, og karon magsugo kag mga tao ngadto sa Joppe ug ipadalanganhi ang usa ka Simon nga ginganlag Pedro. Kung panalitan si Pedro, Santo Papa na, ang Dios nagtawag na unta og nagsugo dito kang Cornelio nga adto dito sa Joppe kang Santo Papa Pedro. Nag-ingon man lagi ang Dios nga adto dito kang Simon Pedro adto dito sa Joppe kay naa siya dito mag-istambayan. Di ba klaro mga igsoon nga nagsulti ang Dios? Kung nagsulti man ang Dios nga si Pedro Santo Papa na, dapat kinahanglan madayag sa mga katawan aron nga ang mga tao magkinto ngadto kang Pedro. Dungaga nato sa 13 giingon, samtang si Pedro dito na po, nagpakanaog na po ang Dios dito kang Pedro o mga pananawon. Ang tubag ni Dios ayaw inganlig mga puwag ang butang Pedro kay ang mga butang lilo ana. 13 basaw na to sa 13 giingon. Og maiabot kaniya ang usa ka tingog nga nag-ingon, tumindog ka Pedro. Wag yun ingon no? Tumindog ka Santo Papa. Tumindog ka Pedro. Pag ihaw ug kumaon ka. Apan si Pedro niingon, dili ko Ginoo kay wala pa gayoy. Gayud ako'y makaon nga dili binalaan ko mga mahugaw. Tiyaw mo mga igsoon, mismo ang Diyos na nagsulti na si Pedro si dili Santo Papa. Last message. Kung si Pedro Santo Papa naman sugod sa pagsulti ni Ginoong si Kristo nga sa ibabaw na ining bato, pagkatukuron ko akong iglesia dinhi sa mga sitas sa bagong tugon sa mga apostoles, wala tay mabasa nga nahisulat sumala sa sulti ni Pedro. Sumala unta kung si Pedro Santo Papa na giingon na unta dinhi nga sumala sa sulat ni sumala sa giingon ni Santo Papa Pedro. Laman Pedro naman. O man ay tinuod nga pagka-istorya mga igsoon. Mao na nga sa laktod nga pagkasulti ang tinuod nga si Pedro dili ang Santo Papa ni Pedro dili gikan sa pagdili ang dili gikan ni Ginoong Kristo, kung dili ang Santo Papa ni Pedro gikan sa lamang ninyong mga Katoliko. Muna klaro mga igsoon mga si Pedro nahimong Santo Papa dili pinasikan ni Ginoong Kristo, kung dili si Pedro nahimong Santo Papa pinasikan lamang kamong mga Katoliko. Muna tinuod mga igsoon. Inakutob ug tapuson ug daghang salamat sa inyong pagpaminaw.